Sa ato palang sinultihan di ay kung ato ning sabton ang gisulti ni Kristo nga ingna lang oo o dili kay kon may mukapin pa niini kana gikan na sa yawa. Kung atong subayon ang ato bang mga sinultihan karon sa usa ka adlaw kapila ka tagiyawaano nanglitan ingnon karon sa imong bana day okay ra nimo mga bit ko unsa imong isulti. Ang gisulti diri oo o dili. Unya kumin ka unsa mga bit kang panuaya ka kay kanu wa pa jud ka mohunong kanang imong kinaiya inana pag ginasuna sobra naman as oo o dili. So iya na nasiyawa. Nya kapila man mo giyawaan na. Hasta sad pare, pader, dako ba ang kolekta? Pila ra may pingon oo. Aw dako, pareha ra man sana imong i-repeat, dako mura man sa nag-oo. O gamay. Pero mingon gani ko, hibaw naman ka dinhi nga. So karon ting COVID, pila ra man say manimba nya pulos mo sa nawa nay kwarta. Kanang ina nang pagkasultiha, iya na sa nasiyawa. Unsaon kapila naman mo giyawaan. Kanang moingon karos kapitan nga kap napay amelioration or napay kana ganing kuan, napay kana ganing ayuda, napay bugas. Nya moingon din kapitan, kamo ba wag mo maghuna-huna nga perti na dato diri lisura. Unya kana pag inyong gibutang sa inyong huna-huna, kana giyawaan na pud na. Lagi, di ba mura magsakto paminaon, pero giyawaan na kana. Ingna lang kuno oo o dili or wa or naa. Maura gyud na siya. Huna-huna kuno mao na atong sundon. Kana nga klase sa sinultihan, magkagubo ta dili. Murag minus ka imposibilidad nga magkagubo ta, magkalalis ta. Oy, i-post banday sa Facebook, daghan naman kaayong mga comments. Kana giyawaan na ta. So karon ang mga tao pulos-pulos na giyawaan, apil na ning nagwali. Unya, mao ni resulta nga ang gahom sa yawa mo naglihok sa kalibutan. Kay ang atong gisunod nga pamaagi ang yawanon man. Inkasakto man sana pa din. Sakto man sana kay imo mang i-explain sa tao. Wa man sa tingin mo ingos Kristo nga ayaw i-explain pero inig pangutana ang una gyung tubag oo o dili ra gyud. Nya ningon pag siya dire ingnang oo or yes if you mean yes. Nya if you mean no, inasad nga no. Pasabot kung wa kay siguro nga matuman nimo, ingna dayon nga no. Ayaw na pagsigig justify. Karargo nang kanang na mga umpisal nako nya mingon dayon ko labi na gyud ang iyang sala na siya puyo-puyo. Nya nagpuyo-puyo sila. Nya mingon dayon ko nya unsa man musaad na karon nga ihunong na ninimong pag puyo-puyo. Nya mingon ako man god pader ako god kana ganing wa naman koy ginikanan nya wa di sa ko taga dinhi nya kana man siya mo ni sagop nako asa man ko padong kon ako sa ning hunongon kana giyawaan na ng tubaga. Ang sakto yung tubag imo na nang hunongon ang puyo-puyo ug di gani ka siguro nga kana ganing muhunong ka ingna dayon di ko kahunong pader. Nya makahunong sa gaing na pader akong hunongon nya inig uli hunong nga dayon. Parihan ni Eliseo pag-ingon ni dito si Eliseo ba to? Si Eliseo to? Nya ang iyang dool si kisa man tong usa ka propeta si Elias o si Eliseo lagi si Elias moy master nya si Eliseo moy bag-ong propeta pag-ingon niya mosunod ko nimo muhawak sa kadiyot sa akong or munanghid sa akong ginikanan pag balik pag adto niya siyang ginikanan pag pananghid niya ang timaan nga mosunod gyud siya ni Elias ang gibuhat ni Eliseo iyang giihaw ang 12 niya ka baka nga igdadaro nya iyang giluto pinaagi sa daro nga iyang gigamit sabot ana gibiyaan gyud ni Eliseo ang iyang kinabuhi kaniadto. Muna inigingon day natog yes, inigingon natog no, mausab yun atong kinabuhi.
Muna inigingon sa dalaga nga yes, makigminyo siya sa usa ka ulitaw, ang mausab yun ang iyang kinabuhi. Usab pang iyang naong, usab pang iyang tiyan. Perti daghan ng mga usab. Kaya diingon man siyang yes. Pero kung mag-ingon ka mo, yes ka, niya magpaseksi pa ka, kinahanglan ikip, ginanimong imong Coca-Cola body, patay ka diha. Magsigi kag reklamo sa imong bana, labi na di nakatagaan para sa imong mga pasiksi, malagot na kaniya, nyamingon na kasos, naglusyang na lang naong na kung animala ka, maganana na ka, sige pag pakiskis imong kilay, anan nga rin, sige pag sumba-sumba, hangtod, makapangabit na lang ginoon ka. Kaya magsige man itong yaw-yaw imong bana, ano man ka? Ano sige kag pasiksi? Isa na imong pasiksihan. Isa, ikaw gud. Sa Jesus, kay bawo na mangguguan na gud. Anong imong pamamtansigihan diyan short-short, anong naigisi-gisi niya. Maglakaw tangan to. Sa Jesus, hasol mo. Anan bi ako ning kinabuhi Ako guning life. Sumagod sa una, na-attract man kanako tungod ani. Ana, yung bana ayon sad kadto sa una dalaga pa mga ato karon minyo naman kaayaw na lasad sa ka-uwi biya nimo diha ana sige mo glalis hangtod na ay magsigig daig di mong laki usahay pari ra bay mo daig mo ko ana ka adto na ka mo kon dito adto na ka magsige og communicate kay mo may ni daig sa imong katubang imong kinabuhi sa una nga dalaga pa ka nga mutuyok ang pananaw sa mga tao mo gusto nimong ma-maintain nya hangtod magpalaygit na ka di nakagustong daghag anak nya dili na ka magpasuso kay malusyang imong dughan imo na lang bibiro na lang imong isigig tingal sa bata ng imong anak nya kinahanglan usar yung kabuk anak ana hangtod daghan na kay kag bahimong sala apil ng abortion nya unsa man na tungod na kay wa ka nibiya sa imong karaang kinabuhi maurasan na ang atong sala nganong magbalik-balik man imong sala. Hastang ako, adam sa kuya ako, balik-balik. Tungod kay di man taganahang mobiya sa atong naandan. Gusto man tang magikon sa Ginoo. Pareho na mag-istorya mi. Biyain ang sigarilyo. Siya, luod magay akong tiyan pa dire, mo suka man kog akong biyaan. Nganong di man ka kaako nga magsuka ka iniguman ni mog biya. Ana. Dili ka ganahan ade so magisod man ko kuan pa dir hasol magkaistanan dili ka ganahan maghasol-hasol ana ug imong i-maintain ang imong karaang kinabuhi maunay gamiton sa yawa aron di jud ka kabuhat sa pulong sa Ginoo parihar sa anang bana nga mangabit di siya kabiya sa iyang kabit tungod kay di siya malipay sa iyang asawa ang makapahupay ra kuno sa iyang kinabuhi maura ko nutong iyang kabit. Kung ariragi sa siyang asawa magatubang, mamatay siya sayo. Di ka gusto nga mamatay tungod sa imong asawa. Nga niingon man kang till death do us part. Ano? Nya, sakto na, dili. Mao na sa tubag na to sa Salmo, niingon ta, Ginoo, ikaw ang akong kabilin o Ginoo. You are my inheritance, O God. Ang ato ra gid untang bugtong bahandi nga atong kuptan og dili gid nato buhian mao gyud ang Ginoo. Nya kun unsa may requirement sa Ginoo para ato ning makuptan ang iyang presensya, atong tumanon, bahala nagmasakitan ta. Pareho ani karon ni value ta sa atong kinabuhi. Nya si COVID mupatay sa atong kinabuhi. Giingnan tang COVID, tibuok tao ang 7 billion ka tawo sa kalibutan giingnan ni COVID, social distancing, stay at home, mask og panghugas kamot nito man tawa. Tuman oy. Wa na mangitay kolekta karon kay tuman ta, wa na mangitay trabaho, wa na mangani negosyo. Wa naman gani mga sosyal-sosyal, wa naman gani ta makadisko-disko, wa naman gani tay parte, hasta gani ang mga matay, di naman kaduaw, hasta ang asawa, di naman kakita siyang banang na COVID, unya namatay. Hingin lang naman sa hospital. Ayaw ma'am. Isa, ako nang bana, ayaw, matakdan ka, mag-spread lang ka sa kuan, ayaw na lagsod, huwata na lag maabo na ni imong bana, kami na'y krimit ani. Anaon eh? Nagoy asawa karon nga nikuan na ko ang anak hapit mabuang ang iyang mama.
Kay siya ni kuyog og hatod siyang bana sa ospital, nya kay na COVID man wa na siya paadto-adto, giingna na lang siya namatay mo adto ta siya di sad siya paadtuon. Murag hapit mabuang ang asawa. Nya ningabot ang iyang bana sa ila, wa na, abo na. Tungod ng COVID. Oh. Nya si COVID ug ang Ginoo hay may mas importante. Ang Ginoo kini nga tong kinabuhi nga kunuhay gihulga-hulga ni COVID nga iyang patyon, ang Ginoo may nagsapwang ani. Ang Ginoo man maoy nagatiman ani. Bisan pag unsaon ning COVID ug atake, di man ni itugot sa Ginoong mamatay. Di man ni matapos atong kinabuhi. Pwede ra man sa tag-ayohon sa Ginoo anytime. Pwede sa tanyag itugot nga mamatay din sa kalibutan kay nasayod man ang Ginoo nga di na kamatayon kundi transformation of being. Death is simply transformation of being. Gikan sa pagka-mortal being, kanang matapos, ngadtos pagka-immortal being. Kanindot, ana. Ako, ganahan ikaw makasuway, unsa ginang immortality. Kana bang wa na kay kamatayon? Kana bitang magsige magugtan-aw og salida nga kana mga kungfu nga hilig na nako. Ganahan kay sila magpractice aron mahimo kuno silang invincible, mahimo silang immortal, pero patay lang gyapon. Nga naman, naataan ang gitawag og longing nga di unta ta mamatay. Hain man ang kinabuhi nga di ta mamatay tuwa sa kamot sa Ginoo didto sa sunod nga kinabuhi. Dili dinhi gibuang talan dinhi mo nang gihadlok ta ng COVID, gihadlok ta siyawa. Nya kay nahadlok man ta, nalimot na tanto aday sunod. Mo na karon atubangon ta ni COVID nga puno sa gugma, way kahadlok. Og magmask man ta, bungas gugma. Og magdistancing man ta, bungas gugma. Nyag mataptan gid ta, praise the Lord, kay bunga nis gugma. Nya ini kamatay na nimo, moingon den ka namatay ko tungod sa gugma. Mo na kinabuhi sa mga santos. San Antonio de Padua, St. Francis of Assisi, nabuhi sila tungod sa gugma, namatay pod sila nga nagsigig higugma. Hangtod karon nga nangamatay na sila, ang ila gihapong gugma nagpabilin sa kalibutan. Musangpita nila na alang gyapoy grasya nga ilang ihatag. Nga naman, kay ang gugma, matud pang San Pablo, dili matapos because love is God and God is love. So mga igsoon, sa may inyong gusto, mahimo mong gamay dito or iwit sa gingharian sa langit o mahimo mong dako o bantugan sa gingharian sa langit. Mahimong dako. At tumos dako, mahimo mong bantugan. Abisag ako, mausanay akong pangandoy. Si San Vicente Ferrer, nakakabot niya na. Mao nang tungod sa iyang kabantugan, hangtod karon ang iyang gahom nagsigi dili man ang iyang gahom, ang gahom sa Ginoo gasigi paglihok diha niya. Si San Roque nakakabot sa dana, si Bishop Chupilo Kamumot nakakabot sa niana, sila si San Isidro Labrador mo na hangtod karon pwede pa silang muhimog mga milagro. Labaw tanan ang mahal nga Birhen Maria nakakabot niana. Na karon kamong ni aron dinhi. Gusto mo maliwat sa mahal nga Birhen? Gusto mo maliwat ni San Vicente Ferrer? Gusto. Ayaw gyud sa iloi matud pa ni Kristo ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Bisan ang labing gamay nga kudlit sa balaod di gyud kuno sa iluan. Nya kinsa tong dili mo tuman bisan sa labing gamay nya manudlo pa gyud sa uban. Kana kuno mahimo ng iwit. Ragod anang kinabuhi isminyo. Naamang giroy nag-anniversary sa kuan, nagpamisa nato dinhi. Di na lang ako hinganlan pero nagpamisa og anniversary. Unsa may balaod sa Ginoo para sa minyo? Sa kasakit og sa kalipay sa tungosa sa kahamugaway og kapitos sa sakit o sa maayong panglawas, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health. Di gyud magbuwag till death do us part. Unsa may labing gamay diha? Kana bitang masakitan ang asawa, nya iwakli na ang bana. Kana gamay ra kay na, pero makapahimo na nanimong maimpierno.
Yamin ka, ay sus, ano pa dir, pakupas lang usa. Ayaw, bahala na, for better or for worse God. Tingali sa una, inigako sa imong bana, better. Nya karon kay galagot naman kaniya, igakos niya worse. Pero ayaw siyang iwakli, kay for better or for worse man. Huwag yapon mo sabot. Pareho na mo mga pare. Niyadtong wala pa'y COVID. Bugata sibot lagi. Daghan kayong kulikta. Karon, ang sibot, mapalid na sa electric fan. Pero tinagid taong ni Pisa. Anya, dili na lang dahil may magmisa. Sa una, huot ni, kadomingo, huot ni nga tong simbahan. Abot pa nga to gawas. Karon, wala na. Wala isod, hapit lingkuranan. Tagurhan na lang kabuok. Wa pag mo lingkod. Anya, di na lang dahil may magmisa. Dili gihapon. Kay wa man may magmisa para sa kulikta. Nagmisa man may para sa simbahan. Wa na inana ba? Niya ka mo, makabuhat mo na. Nganong gi-approve man sa atong kalibutan ang divorce. Nganong gi-approve man ang abortion. Nganong gi-approve man ang same-sex marriage or union. Tungod kay dili lagi ganahan motuman sa sugo sa Ginoo. Kanang naatay ginagmay ba nga pag-violate. Parehar gud anang moingon ka ayaw pamakak. Yung kay white lies ra mangguna pa dir God. White lies ba para di lang magkagubot. Kaya nga masag musulti ka tanan sa imong bana nga imong gikuhaan tong iyang kwarta. Gubot naman kaayo. Na may pag-ato na lang kuhaon, di lang mananghid kay di man sad manghatag ang buang-buang dako, may pagmanguha ta. Nya sa din ang asawa man ko. Nanagod. Oy, ningon si Kristo, tell the truth and the truth will set you free. Wagi gamay, why white lies? Kanang white lies kabuang ra gina nato. Ni justify ta sa gagmayng sala. Parehara sa guna namo mga pare, ningon may nga chastity. Chastity ba? Nya kay na may ni kumpiyansa, sikit-sikit man, atirahan sa ginagmay. Nya may ingon nami, amo sabot lang Ginoo kay lonely gud taon kay kinabuhi pare. Sakto na dili. Dili. Sakto. Sakto na. Pero sayop. Sakto sa among rason pero sayop sa balaod sa Ginoo. Sa di ko makalimot ana kanang mo to first time na ko nakadungog ba pare nga batan-on nagwali niya chuy-chuy man to siya daghan man kay to chicks moduol niya kami bisag inani among naong duolonon sa miusay akamo alkansi mo na mo kami ato labi na gyud chuy-chuy to siya ingon din siya kamo mga igsoon ay mong kumpiyansa namong pare ay mong kumpiyansa kay tao baya mi kana ganing binugha ng kahoy ba? Kana ganing binugha wa gani ginay kinabuhi mubawas pamanggani no mubawas ay mabalitok na usay niigo mangani ka ng binugha nya ingon ni siya kami pa bang mga pare nga buhi gyud kayo nya kumpleto pas buhi bawas nya igo ba ng rason nga ato nang himuong rason o kanang mga common kay nato yung ikabay sukaran di ba kamukaon. So kaniding pagtuman sa balaod mao di ay ang atong pagpakita na kita loyal sa atong Ginoo. Muna si propeta Elias diri sa atong unang pagbasa siya na lang usa mo'y nagtuman sa balaod sa Ginoo. Ang 450 ka propeta nga iya kanhing kauban ni bali na ngadto ni Baal tungod lagi kay ang si Baal katong ilang Dios mao na may gipaboran sa hari nya di man sila musupak-supak kay mamatay sila ang nahibilin si propeta na lang Elias pero wa gyud siya mo surrender kuan pa to siya gitago pa to siya dito sa bukid ngadto pa siya kuyog atong byuda kay wa na gisay makaon kay giluto siya maayo. Pero tanawa karon unsay nahitabo sa atong unang pagbasa iyang gibuntog pinaagig milagro ang mga propeta nga 450 ka buok. So wa ni mag-agad kung kita na balay nagtuos Ginoo. Ang importante ikaw mismo personal na tong commitment
Nabutan ng usahay kanang nay asawa ba, muduol nako pader ang akong bana 5 na katuig nga wa mo uli sa amo, tuas iyang kabit gapuyo. Unsa man pader? Ako na lang sa ning biyaan among pamilya, mo uli na lang sa kusamo. Niya akong giingnan nga unsa man ka, minyo ka o dalaga? Yan siya, minyo pader, pero ang akong bana nagluib naman ako. Nako padayon sa imong pagkabuutang asawa ngadto sa imong buangon nga bana. Siya usaon man na pader, unsa pa may rason nga mopabilin kung wa naman siya des amo. Nako naa man Ginoo diha, ang inyong pamilya nagpabilin pa man, bisag ikaw na lang usa mo'y naghunahuna nga ikaw na lay buutan, padayon sa imong kabuutan nganong mosunod bang katong buang? Mahimos kang buang. Mao nagibugal-bugalan ni Propeta Elias ang 400 kabuk mga propeta. Insya, mura mamog mga buang. Oy, sige mamog sangpit anang Ginoo ninyo. Naglakaw-lakaw patingali na ito. Patingin na gisuroy-suroy. Hala, kusgi sangpit. Yan na lang gibugal-bugalan ba? Kaya naingon sila sa buang. Gisamad-samara na god nila ilang lawas. Aron dunggon sa Ginoo. Ingos Elias, sayo pa. Siya kausara. Sanapan pagtubig tong iyang gikuanan, pag-ingon niya Ginoo, ipakita nila nga ikaw ang gamhanang Dios, ikaw ang tinuod nga Dios. Abot din kayo, gihilis tong tanan, hasta tubig, hasta tong 12 kabuk bato nga iyang gitungtungan, gihilis pas kayo gikas Ginoo. Pasabot ningon ang Ginoo, bisag usa na lang kabuok ang mutuo nako, mupakita gyapon ko sa akong gahom. Muna karon sa COVID-19, pulos-pulos na ta nga hadlok. Nanghadlok na ta. Nanaganitay sipon, nanaganitay ubo, maglisod na kita ginhawa. Ala, COVID na niya, COVID na niya. Wajud ka kapasalamat na na-COVID ka. Wajud ka kaingon, thank you Lord, nakashare ko sa pag-antos sa akong mga kaigsuunan karon ang uban kanila nangamatay na gani. Wajud ka kapasalamat, ana. Sige ra jud kang kahadlok. Naiuban ron, di nakatog, maratol na, kaya ang iyang mama, ang iyang papa nasakit. Nga iya yung gustong buhion. Di siya gusto nga masakit, di siya gustong mamatay. Unsa man ka, Ginoo ka. Daghan ang nangamatay ang mga batanon kay diha. Gipangpusil pa ganing uban. Ang uban nangalunod, nangabangga sa balhabal. Ang uban nangakidney. Ang uban diha gisuka kalibang ra nya kay way ikapalit in tawag tambal, nangamatay ra sad nga batanon pa kayo. Wa jud ka kahuna-huna ana nya na imong ginikanan na 80 na 90 nya sakto kayo sa pag-atiman. Di pa jud ka kadawat kung kuhaon sa Ginoo. Tungod na kay nagpakaginoo na ta. Si Propeta Elias nagpakahimong sulugoon sa Ginoo. Ang mahal nga birhen, si San Vicente Ferrer, San Roque, gihimo nilang ilang kaugalingon nga sulugoon sa Ginoo. Mutuman sa tanang sugo. Ang resulta, nahimo sila karong 12 dito sa langit o 12 sa dinhis yuta nga ato gani silang gibutang sa atong altar. Gihimo nato silang mga patron pasabot, atong sulundon, modelo o giya padong ni Kristo. Kung wala pa ang mga apostoles, tingali waon tataron magmisa dinhi. Kung wala pa sad sila magsunod gyud sa kanibitang instructions ni Kristo, unya labaw tanan sa ilang pagsunod, nagpakamatay pagyud sila tungod sa maong obedience, waon tataron magmisa dinhi. Dili mo ganahan magpasalamat sa mga apostoles. Nakaron ang ato sang misyon sama sa nila ni San Pablo, Bernabe o uban pang mga kauban, ang pagpadayon nining maong buhat sa pagsangyaw sa kaluwasan. Tanang naatay pagsangyaw 2021. Pero ang pangutana, andam bakatang mutuman sa instructions ni Kristo aron mahimo tang maayong magsasangyaw. Kay sayon raman ang pag-ingon, musangyaw ko. Asa karon ingon ani nagsangyaw ko. Niya ibutang sa YouTube, basahon o paminahon, wala, sangyaw na.
Dili ba yan na maoy instructions ni Kristo nga bara or kalanti pra sa hunahuna ang atong ipresentar, kung dili konkreto gyud nga buhat. Nya unsa bang buhata? Kana bitang buhat nga moresulta gyud og kalinaw. Kana bang magmalinawon tungod sa atong buhat. Gikuno ibalwita kuno nang inyong gibuhat karon. Mo resulta bas kalinaw? Kaning pagpanghatag og amelioration. Asawan naka mo resulta sa kalinaw? Kining atong pagsigi og social distancing, quarantine, kaning pagmas, pagkuan sa kaning kamot, panghugas, mo resulta bas kalinaw? Kamo diyaw, nagmalinawon mo. Unsa may timaan sa tao nga malinawon? Kana bitang mawa ang kahadlok, mawa ang kabalaka. Nga tungod sa atong pagsangyaw, mawa ang ilang kahadlok, mawa ang ilang kabalaka. Mao na siya. Nya unsa may gisangyaw sa mga apostoles nga gitsudlo ni Kristo aron mabatunan ang kalinaw, mawa ang kahadlok, mawa ang kabalaka, ang kaluwasan sa kalag. Nagsangyaw sila sa kaluwasan, salvation. Nya asa man na magsugod ang salvation? Anha sa atong pagpaminaw o pagbansay sa sugo ni Kristo. Mao man bitaw nga si Kristo di ay instruction siya diri sa atong ebanghelyo nga ngadto nila sa mga apostoles, ningon siya diri nakadawat mo sani butang rin, nakadawat kamo nga way bayad sa ato pawa nila palitan ang ilang gahom, ang ilang kinabuhi, ang ilang tanan nga nakatunan, wa sila magbayad. Nya ningon sa den siya, busa panghatag kamo sa way pagpangayog bayad. Kanabitaro nga atong knowledge nga gihatag sa DepEd o sa CHED, nanay bayad wa. Usually ang atong educational system bisag public pagani naagyoy bayranan. Naagyoy bayranan. Nya kay naa may bayranan ang mga estudyante sa ini-graduate hastang mga ginikanan maningil sa bayad. Nindot unta to kanang wa gyoy bayad. Ano na? Nya kamo kusog ba mo maningil og bayad? Di man mo mutingog. Ikaw diater, ningil kag bayad der? Di gyapon tingog, sister. Atong lektor, ningil tingali gyapon ig bayad. Ang pare, di maningil og bayad. Oh, ingon pa mi kadako na mo gasto seminaryo, nya mao ra ninyong stipend. Labi na gyud og mo improve ng among ranggo, mamonsenyor, maobispo, ala, madlok na tadi mo bayad. Mao na siya. Naanad na taan ba nga framework ug mao ni maghatag og kagubot, mao ni ang maghatag og kabalaka, mao ni ang maghatag og kahadlok kanang mangayo na tagbayad. Ang entitled nga mubayad mahadlok na, makuyawa na ug wa na ikabayad, labi na karon nga nihagba ang atong ekonomiya. Nya magsigi tag pangayog bayad, ang magkagubot kita, magrally kita. Di ba? Wow na. Nya unsaon pagbangon sa ekonomiya o kitang tanan mangayog bayad. Ambot lang. Libog yung kutaw na to ani. Ayaw pangayog bayad. Unsa may mong ihatag? Kalinaw, kalinaw. Mo na una instruction ha. Nya ikaduhang instructions ni Kristo nga specific kayo, ingon din siya, ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronze. Ayaw kamo pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Kana, pasabot, ayaw gyud pagsalig anang mga butang, anang salapi sa imong pagsangyaw. Ayaw gamita nga tungod kay dato ka, kay tungod kay pari ka, kay tungod kay obispo ka, kinahanglang paminaw ng imong pagsangyaw. Dili.
Ang tinuod nga magsasangyaw di ay mga igsoon kanang maliwat nila ni San Vicente Ferrer, nila ni San Roque, San Isidro Labrador, St. Francis of Assisi ug uban pang mga santos nga wa gyud magsalig og butang, wa magsalig og kwarta, wa gani magsalig sa ilang kaugalingon. Muna ang mga apostoles gipangpatay gito sila kay ngano man wa man sila gisaligan. Unya umuduol sad sila sa ilang isig katao og patyon okay ra man sad. Kay ngano man wa man gud kay gikawilihan. Sige nakay balay dako kayo. Nya napadyo kay kwartang purting daghana. Naimutio nimo og pistola kay patyon ka, kulbaan ka o dili. Oy, purting kulbaan. Kaning pare daghan kay kolekta, naay mo hulga nga patyon ti kapatid. Kulbaan ang pare dili. Oy, di gid mi kulbaan. Di na lang nimo gawas. Dali kitang kulbaan, dali kita marato, labi nagtawag-tawagan ta or kana ganing sindan ta og message nga wata kahibaw nya ingon pangandam. Mubo na lang ang imo mga takna. La, patay gani kulbaan na ka. Pero wa jud kay kwarta, wa jud kay gisaligan nga kwarta, wa kay butang, wa kay giklaim nga imo. Iningon mubo na lang imong panahon. Maingon din ka, the end is near. Kanta lang ka kung saan ang kantahan. And now, may kanyang kanta nga titing. My way. My way. The end is near. Anya, mabalaka ka. Wa. Ana. Hala, sige, sugdin ninyo. Ay mo pagsalig. Ayaw pag-claim na naa kay imo. Ayaw pag-claim ng imong yuta, balay, kwarta, ug uban pa. Apil na sad ayaw pag-claim og tao nga ikaw mao'y tag-iya ng tawhana. Di ba malinawon kay ka? Nya inigsulti nimo ngadto sa imong isigataw bahin og Ginoo. Makonbinser dayon na sila. Kay ngano man nakita nila ang imong kalinaw. Labi na jud na naigos COVID, nya imo lang ingnon, relax lang, relax lang. Yun siya, grabiha ko rin mo musulti, na ra ka mo ingon, relax lang siya. Nga ako gani, duha naman gani patay, akong mama, akong papa, relax lang. Inshallah, duha na day imo, ang ako lagi, wa pa lagi namatay. So, ako gani, duha na namatay sa COVID niya, relax man gani ko. Nganong inaana man ka, ka-insensitive good nimo. Nya mingon dayon ka, gisakitan ko pero nasayod man kung naa may pagkabanhaw, naa may kaluwasan. Adto ta mag-reunion dito kay wa nay COVID dito. Di naman nakaabot ang kanang gikaswuhan dito langit. Di nakaabot Dinhi sa kung saan natong tap-tap. Ana aging mapasitive ani karong taon-taon. Way siguro ang gawali kay wa magtap-tap. Makalikay day tana. Day ta kalikay dis kalibutan kana mga sakit kalikay day tana. Muratag naglikay-likay sa tong anino, maabtan gitag sakit. Og dili man karon sunod adlaw, sunod tuig, masakit yung ka. Og di man virus, adtos corona. Og di coronavirus, adto ka sa bangga sakyanan. Lunod sa barko, crash, eroplano. Anha ka di ang mga matay, kalikay day tana. Dili ang ato ra yung malikayan dinis kalibutan, nga siguro yung kung makalikay ta, kung gusto lang kitang mulikay. Kana yung sala. Kaya gina natong likayan ang sala. Nya kita ra ba noon? Mo justify na hinon. Di ta kalikay ng sala oy. Hasta kami mga pare, di ta kalikay ng tao ra gutagon na. Tinuod masad. Pero kanang sakit, kanang mga masakita, kanang mamatay ta, di na malikayan oy. Ang sala malikayan. Ug ang sala maoy kamatayon sa kalag ug lawas. Maunay tinuod nga kamatayon nga atong isangyaw hadloko nato ang mga tao anang sala dili kay i-justify ang sala. Maunay atong gustong buhaton ing nakanang pagpangabit makapahimo ginanimong maadtos impierno ihunong na nang kabit ana nya mohunong tong nangabit doko-doko ra to lami pa man. Unya na lang, I am not yet ready. Ano nang ubansad, mga buangon kay tanan. Likay na. Pero kamatayon, masakita, gibuang ra ta ani, nga palikay-likayon, mga matay ra ta Likay ang salao, di ba hasta ka na mga sakit sa lawas, mawagtang na. Likay ra ko ng sala sa kaulag, mawagtang na ng prostitusyon, di ba wa na say AIDS. Mawagtang na ng homosexual activities, wa na sa ng AIDS or muminos nagmaayo. Likaya na guning atong kadao,
kining atong pagkahakog sa kwarta, sa dungog, sa power ug sa gahom. Likay ra gud na siya, mawa gining coronavirus. Sige, manindog na ta. Naay mga common nato nga mga rason or analysis nga ang pagsunod sa sugo sa Ginoo portig yung lisura. Karon sa inyong nabati diri sa atong ebanghelyo, unsa may sugo sa Ginoo ang iyang standard, lisod o sayon ra? Ba man tingog. Pananglitan ni Ingos Kristo giingon, ayaw panapaw apan sultihan ko kamo ang mutan-aw sa usa ka babay uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na sulod sa iyang kasing-kasing. Unsa man na? Sayo na o lisod? Apil ng pari ani. Kay kanang panapaw kana man ang bana or asawa minyo ba nya makigrelasyon og lain nga tao nga dili sila kasado, mao nay adultery, panapaw. Pero karon di ay para ni Kristo pwede di ay manapaw diri ra sunahuna. Ana, daghan na kayo nangaigo ani kay kami pare di man may manapaw. Di masan mo pasapaw ang madre no. Pero wa mi ana. Pero basin na sunahuna, di ba? Mao na siya ang unsa man, mao nay nakapasayon o nakapalisod. Si Propeta Elias diri sa unang pagbasa ngandoy nga makakita sa naong sa Ginoo. Mao nang gi-express sa atong tubag sa Salmo. Sa tubag na to, nangandoy sa imong naong nga makita sa imong naong o Ginoo. Pero wa diha ang Ginoo sa kadtong linog, kadtong bagyo, tong kalayo, wa diha. Ang Ginoo diha sa hinay nga tingog dirisod sa iyang kasing-kasing. Ano bang hinay? Pasabot di ay kun moangkon ta nga sala na ba kanang nasa tungunahuna, sala na siya. Dili na ang gusto ni Kristo, dili ta lisod-lisoron nga moingon ta kinsa may makalikay nga di kasa hasta tingalis Kristo sa una nakasa pudto siyang unahuna kay walang niya gisulti, pero basig nakasa to sa siyang unahuna kay siksi baya to si Mary Magdalene kay prostitute gusto pagduol di puti gitong siksiha. Paragos pare gon na musimba din niya magsiksi dayon niya ana dia lingkod skilid niya mo tinambid kuya obi ana sa among mata ba niya nakasa posible nakasa. Pero kung moangkon ta nga sala na diri sa tungunahuna, ang gusto ni Kristo nga sa ato sa ngunahuna makig-istorya tas Ginoo. Dili man sala mga igsoon basta iistoryas Ginoo kanang naas imong unahuna bisag unsa pa na kangilad basta adto nimo iistoryas Ginoo. Di man asa nanglitan ron makakita ko ron og siksi nya maatrak ko kay laki ba ako o pa ba ako mo change og gear. Laki man ko nya kita kog siksi kanang paana-ana diri pakita-kita sa pusod og moingon ko Lord siksiha naibog man ko Lord. Di pa man asa kay nakig-istorya man ko sa Ginoo sa kong unahuna, pero di ko kahuna-huna nga ang Ginoo day nahibaw sa kong unahuna, dili ko moangkon ana nga nahibaw sa kong unahuna, nya mosugo day ko lami aning animal sa kanako sa kay seal number ani ako ning tiksan. Di nakig-istorya nako sa akong kaugalingon kay wa man ko kahibaw, wa man ko moangkon nga ang Ginoo di ay naa sa kong unahuna, naa sa kong kasing-kasing. Muna ang gusto sa Ginoo sugda natong istorya ang atong sala dinhi pala sunahuna kay ang Ginoo nasayod sa atong gihunahuna. Namo na lungtad ana. Yan kasabot na mo. Di sayon ra day kayong buntogon ang sala. Kay diha pala si imong unahuna mabuntog naman animo, di dili na nakagawas. Ang lisod buntogon sa sala kung nabuhat na.
Para nagong karon, gamisa ko karon, nya to ay mag-text na ko dito, nya akong replyan, nya human ingon din siya, see you father, nya kita dayon mi. Nya ini kahitabo na nag-adultery na mi dito or nag-fornication na mi dito, pagkabuntis na una din kumingon, hala Lord, sorry kay Lord, kasaha jud ko Lord. Aperti na nang lisura usbon. Lisod na gyud kay na usbon. Kanang murabag wa na. Gitawag na sa in English og irreversible, di na pwedeng tuyokon pagbalik. Anang nasuka-suka naman. Mao na peligro. Pero sa huna-huna palang daan, imong i-report sa Ginoo, para gud na asawa ka, porti nimong lagutas imong bana. Nya lami na gyud isiyang patyon. Sa imo pala nang huna-huna, anger man na. Nya moingon ka, Lord, ambot na sayop akong pili aning panuwing dako. Lamian na yung patyon, Lord. Hilas naman kay ni muduol na ako. Yung lami naman kay patyon. Luod naman kay ni ignahong, Lord. Ana, di, wa ka kasaha, ana. Nakuha mo? Pero arigis imong nahuna ni mo i-istorya, lami ang patyon, imong buang, karukalugal, kung prinsipyat na ko sa buang nga kapatyon, tagyo ka. Awa na, nakasoa na kasi imong nahuna. Ana, nya, sayon buntogon ang sala, lisod. Perting sayo na. Kaya diri pala sunahuna, buntog na. Matod pa ni St. Augustine, ingon siya, actions follow the desire. Ang ato kuno mga buhat, mosunod na unsay imong gihuna-huna, unsay imong gipangandoy. So kung ang imong hunahuna na puno sa presensya sa Ginoo, ang imo sang mga buhat, aktual nga buhat, magsunod sa Diyos noon nga mga buhat. At istingin ninyo, naamoron dihegi una-una nga bati kay tanan. Nga namang magsigbalik-balik ang sala. Nya iistorya nas Ginoo dias imong una-una, samtang maglakaw ko gagon, iistorya ra gud. Di ba mausab dayon na? Kanabi tag masuko kay ko na medyo ko say masuko ko ning sakristan. Ana sila sad suko sad nako. Ana nya ug di ko kahuna-huna Ginoo, masingha gyud. Sama na. Ana, nya una na ko mingon, ngala doy sipiat ko da. Pero nay panahon masuko jud ko nila. Pero sa akong una-huna mingon ko, miyang musmos ni mga sakristana Lord doy. Insaw niya mubaos na ni mo patay ka. Ligaw na ba naglawas na ko bitaw no. Adi na lang kom suko. Ana, ang mukuan, muhupay. Nya magkatawa na lang hinong ko magtan-aw. So di mo lagi na ang gusto ni Kristo magsugod gyud ang atong relasyon sa Ginoo sa kasing-kasing o huna-huna. Diha kita magsugod. Ayaw pagpakigrelasyon sa Ginoo sa aktwal lang. Kanabitang maingon, di lang ko mangumpisal pa diroy kay mauwaw kay kus Ginoo. Kay sige lang jud kong balik-balik aning sala. Nako, sugdi og buntog imong sala diya si imong huna aron dili pa kay grabe. Nya diha istoryaha ang Ginoo, diha sunda ang Ginoo, sudli ang imong huna sa mga pulong sa Ginoo. Para gud ana kada mga adik, nya og ako'y patambagon, maingon ko sugdi og hunahuna diri sa imong hunahuna. Kay kanang adik kusog mo kay namunahuna, asa karong kasuyop kinsa karoy nanindal lisod na makay pangitaon. Maghunahuna na sila. Nya kung naa kay Ginoo, maingon ka, Lord asa man karon palit og suyopon, lami ay suyop oy ana. Nya usab ni Lord sakto ni, nya yung Ginoo dili na sakto sa sige Lord, last na lang gid ni. Ana. At least sige kag istorya, dagtag mga 30 ka tuig nimong sinuyop, mausab yun ka. Dugay-dugay lang, pero at least naanad na ka ba? Ang istorya kas Ginoo, naman sa iyo sa dugay kay kamuundang. Pero sige lang, istoryahin lang yung Ginoo. Para ko din ngayon, maproblema man ta niya itong project ko sahay. Manya, muram sa tag makulbaan, hasta no, uwawa ka ani nilang mamatay ko ugma, Lord, niya, maku ani, kung sige sa bayad ani, minula, tuga-tuga, may pedersyano, alaw ani, niya karon kisay mo bayad ani. Niya, maingon sa din ko, hasta Lord, no, mamatay ko ugma. Siya, niya, sila say mamatay ugma. No, nakubitaw sa Lord, no, pwede mo sa din sila mo mamatay. Nako, ikaragay magbuot Lord, imo gining project sa kana mo na sakto. Ako ning project di ni imo ngangkon sa kadihay garaasan nimo malipay na ko mo na relax na ko. Nako, sige, trabaho mo diha, di kong bayad. Paningilas Ginoo. Kanang yung nana bitaw nga kuan kana ganing hunahuna istorya ra gos Ginoo sa imong problema. Hasta kana mga nanga-COVID. Akong ingnon nga, mo-text na ko, pader, iampo ko. Nagawang amigong doktor gani karon di lang kumusulti. Ingon siya, pader, iampo ko, pader, na-COVID man ko, pader, dutlan gida. Relax kaya siya ba? Ingon siya, nag-quarantine lang sa koron, pader.
Nako, relax lang dok. Na ay Ginoo dok, suod kay kas Ginoo. Sa mao bitaw pader, mao ra ginay akong kuan karon gikuptan. Nya sa sige na ko ning wali, sige sa check paminaw. Na sa lain akong amigo nga Diyos nun sa gayo, na-COVID siya, quarantine siya 14 days. Karon, di siya pabalikon o sa siyang trabaho, gipa-testing siya, sus na positive naman sad. Ingon na siya, Pader, suma sa imong wali, praise the Lord. Basta naatay COVID, hala Pader, na positive na sa kong usap Pader, hallelujah. Naku, sunod na, patay na gito siya. Pero kanindot anang mamatay ka, nga duol kay kas Ginoo. Di ba? Kanindot ana nga imong hunahuna og imong mga buhat na ay Ginoo. Mao na say gusto ni Kristo. So ang gusto ni Kristo aning iyang sugo dili aron mo give up ta kay pagkalisura, kung dili aron masuod gyud kay taniya, intimate kay taniya, kay bisan sa tong hunahuna og sa kasing-kasing makigistorya na tas Ginoo aron mawagtang ang atong sala, aron dili mabhitabo ang atong sala.